Duha ka pastor sa Sabadista nga wala makasabot unsa ang buot ipasabot ni propeta Isayas sa Isayas 66:23. Atong hatagan og husay, atong lekturan, atong pasabton ang duha ka pastor sa Sabadista nga wala makasabot sa ilang gibasa. Ato usang tan-awon ang ilang video, unya hatagan nato kini og reaction. So na ko na pastor ba? Okay, Nagingon pastor. atong mga kaigsuonan nga mga Katoliko nga kaning gihisgutan sa Pinadayag 19 bersikulo 1, dakong panon nga naa sa langit. Sila do ni. Mao ba? Sila do ni dagpiti ulan dako daghan ka sila. Ikaw unsa man imong mga istorya ni? So akong ika-istoryana, mura gid sila maka-claim, mura lang. Oo, mura. Ano man? Kay dili sa kalibutan sila man gid ang pinakatakong panon. Oh, dili man Kaya kay labis. dili sa Pinadayag nagisgot mag dakong panon. So ila ring gi-claim kami ni. So atong tubago na based in the Bible nga pamatud-an gid nato igsoon sa Biblia nga kanang dakong panon nga gisgutan sa Pinadayag dili na mga RCC oy. Dili na sila Dili na dili. mga Katoliko. Angkon-angkon na ilahan. Ano man? Kung basahon nato igsoon, sige, ani ang tubag? Basaha ang Isaiah 66 verse 23. Ano ito bagay igsoon? Isaiah 63 Ang verse mga 23. pinalangga nga mga RCC. So ingon diri sa Isaiah 66 verse 23, ang pulong sa Ginoo nga nagingon. Ug mahanabo nga gikan sa bag-ong pagsubang sa bulan hangtod sa usa ug usa ka adlaw igpapaulay hangtod sa usa. Ang tanang katawhan mangani aron pagsimba sa akong atubangan niingon si Jehova. Okay. Klaro kay igsoon unsa kuno? O sige niya ug mahanabo nga pag-abot sa adlaw igpapahulay ang tanan nga mga katawhan, tanan ha. Tibuok kalibutan na makanayon. Sing atubangan. Paduol sa atubangan aron sa pagsimba. Unsa na adlaw? Adlaw igpapahulay. Adlaw papahulay. Dili mga Dominguez. Tawa mo labot atong dakong panon nga gisgutan sa Pinadayag ano man. Sabbath keepers na. Sabat keeper man dahil keeper nila ay. hindi pasabot. Na may adlaw papahulay usbon ko basa pastor. Ingawgin mo diri dito. Oh, usbon ko basa aron maklaro na. Akla. O may nabo nga gikan sa bagong pagsubang sa bulan hangtod sa usa o gikan sa usa ka adlaw igpapahulay hangtod sa usa. Ang tanang katauhan mangani aron sa pagsimba sa akong atubangan. Amen. Masan sabat keeper gid ni. Wala. So may kalabot in taon ninyo ay. Nagtamod mag-adlaw papahulay so sayop sila. Dili din ni mga RCC. Ang Dios gibatasan niya nga musimba siya sa adlaw papahulay magbalaan. Una, ang katumanan, ang propesiya pag-abot sa katapusan, tanan nga mga katawhan magganayon sa iyang atubangan aron sa pagsimba sa adlaw igpapahulay. Adlaw papahulay. God bless. I hope na nasabtan nila no. Ayok nga masabtan igsoon nga dili gid ang kamo. Magilabot ang Dominguez Star eh. Kamo, tama na mo dre. Una advice na ko ni Dre, igsoon mo tamang. pag sabadista na mo. Oh. Aron ma-appeal mo aning gisgutan. Simba na mo Sabado igsoon. Aron Amen. appeal mo dre. Ha? Para ma-appeal mo igsoon dre sa Pinadayag 19. Uno, nga dakong panon mga sabat keeper dayto. God bless. God bless. Atong hatagan og reaction kining duha ka pastor sa mga Sabadista nga wala gyud in taon makasabot unsa ang buot ipasabot sa libro ni propeta Isayas. Ilabi na diri sa ilang gibasa sa Isaiah 66 bersikulo 23. Mao ni mga kaordinaryong Katoliko ang resulta sa nagpastor-pastor lang, nagseminar lang og 6 ka bulan, nagbasa-basa og Biblia didto sa ilawom sa punuan sa mangga. Makita nimo ang mga pastor sa mga protestante nga wala in taon malamdagi sa balaang espiritu tungod kay wala man po nila gitugutan nga ang Holy Spirit maoy mumando sa ilaha. No? Ilang giliteral pagsabot ang Isaiah 66:23 nga kuno Sabado ang simba didto sa langit. Pastilan. Mga pastor, paminaw mo, lekturan ta mo, ha? Paminaw mo mga pastor. I-educate ta mo aron nga masabtan ninyo unsa di ay ang buot ipasabot aning Isaiah 66:23. Ayaw ninyo iliteral pagsabot nga ang simba didto sa langit Sabado. Wala na intawoy kalendaryo didto sa langit. Kining Isaiah 66:23 symbolic kini. Dili kini literal nga Sabado. Kay kung tugutan na nato nga kanang inyong pagsabot sa libro ni Isayas, ilabi na diri sa 66:23, kung literal manggaling na nga Sabado, buot ba ipasabot nga
didto sa langit magtrabaho gyapon ang mga tawo og unom ka adlaw. Naa gyapoy relo didto sa langit, naa gyapoy kalendaryo didto sa langit. Unsa man ni nga langit ang gihisgutan diri sa Isaiah 66:23. Ato kining basahon mga igsoon. Unahon nato sa 22 kay nilat-ang ra man gyud sila diri sa 23. Kining duha ka pastor ba nilat-ang ra sila dili sa 23, wala nila giuna ang 22. Ato unahon, atong basahon. Kay ingon nga ang bag-ong mga langit og ang bag-ong yuta nga akong buhaton mo pabilin sa atubangan nako, nagaingon ang Ginoo. Sa ingon nga inyong kaliwat og ang inyong ngalan mo pabilin. Sa 23. Og kini mahitabo nga sagikan sa bag-ong bulan ngadto sa lain o gikan sa usa ka igpapahulay ngadto sa lain ug ang tanang unod moabot aron sa pagsimba sa atubangan nako, nag-ingon ang Ginoo. Mao ni ang pagkasulti diri ha. Gikan sa bag-ong bulan ngadto sa lain bag-ong bulan. Ambot ipasabot ani walay putol nga pagsimba didto sa langit, sa bag-ong langit. Walay putol nga pagsimba ba gikan sa bag-ong bulan hangtod sa another rapod nga bag-ong bulan, gikan sa Sabado ngadto sa Sabado. Walay putol nga pagsimba. Sabado, Domingo, Lunes, Martes, Miyerkules, Huwebes, Biyernes, Sabado, Domingo, Lunes, ano ba, kada adlaw ang pagsimba dito sa Ginoo. Walay putol ba? Continuation. Dili kay sabton lang ninyo nga kada Sabado gud ang simba dito sa langit. Ingon-ingon pa yun duha ka pastor nga pag Sabadista na mo aron nga maapil mo aning giingon sa Pinadiyag 19:1. Pag sure di ay ngano man kanang pulong Sabadista generic name kana, pwede na siya Seventh Adventist. Kamo dili man mo Seventh Adventist, ha? Sabadista mo nga dili mo under ni Ellen G. White, lahi mo nga pagkasabadista. Pero ang inyong sinabtan diri sa Isaiah 66:23 maura sa Seventh Adventist. Dili ini siya Sabado nga literal nga naay kalendaryo dito sa langit nga mosimba Sabado. Sa ato pa mo trabaho pag yun di ay mo dito sa unom ka adlaw sa langit kay kada Sabado man mo mosimba. No? Sayop na mga igsoon. I-educate ta lang mo mga pastor kay wala gyud mo nakasabot. Wala amot kung asa mo nag-eskwela, ngano nga ingon ana man ang sinabtan ninyo sa Biblia. Dili in tao na literal nga Sabado nga adlaw igpapahulay. Ang buot ipasabot diha continuation ba Sabado, Domingo, Lunes hangtod sa another pod Sabado, walay putol nga pagsimba sa Ginoo. Unsa man ang gisigutan diha? Ang gisigutan diha sa Isaiah 66:23 mao na siya ang bag-ong langit o bag-ong yuta nga atong mabasa diri sa Pinadayag 21, no? Unsa giingon diri? Og ako nakakita sa usa ka bag-ong nga langit. Kini nga ingon diri sa Pinadayag 21 mao ni ang gisigutan dito sa Isaiah 66:23. Bag-ong langit og ang una nga yuta nangahanaw na og wala nay dagat. Ilaktod nato diri sa 23. Unsa giingon diri? Og ang syudad wala nagkinahanglan sa adlaw. Giunsa man ninyo pag kwenta nga Sabado na di ay nga wala man adlaw dito sa bag-ong langit nga gisigutan sa Isaiah 66. Pastilan. Mo na nga paminaw mo mga pastor diha, kamo nga duha nga pastor, paminaw mo kang amik taglinaw, sukdanan sa kamatuoran kay sukdon gyud nato ni ang kamatuoran, no? Nag-ingon ni San Juan, wala may lang adlaw dito sa bag-ong langit. Walay adlaw ni sa bulan.
bulan aron sa pagdanag diha niini, kay ang himaya sa Dios midanag niini og ang nating karnero mao ang kahayag niini. Didto sa bag-ong langit nga gihisgutan ni propeta Isayas diha sa Isaiah 66:23, wala nay adlaw, wala nay bulan didto, kay ang kahayag nga mao'y nagdanag didto mao na ang kahayag sa Dios. Giunsa man ninyo pagkwenta nga didto sa langit Sabado ang pagsimba nga wala man dito kalendaryo, walay relo, walay adlaw, walay bulan. Mao na nga sayop ang inyong mga panabot, mga pastor. Ayaw ninyo iliteral nga ang simba didto sa langit Sabado, kay dili na siya literal nga Sabado karon. Pagkasunod Sabado mosimba na po dito sa langit. Mauman ang nakabutang diri. Dili ingon ana. Wala niyo masabti ha. Wa gyud masabti ha. Ako basaw na. Og mahitabo nga gikan sa usa ka bag-ong bulan ngadto na usab sa bag-o. But walay putol ba? Continuation, adlaw-adlaw. Sabado, hangtod sa Sabado. Ba? Simba karon Sabado. Lunes, Domingo, Lunes, Martes, Merkulis, Huwebes, Biyernes, Sabado, Lunes, Martes, Merkulis, hangtod pirmi ba? Walay putol. Continuation. Mao na ang buot ipasabot diha. Ayaw ayaw lagi ninyo pastilan kanang inyong gibuhat nga inyo rabitong basa-basahon ang Biblia sa inyong kaugalingon nga pagpanabot nga walay nagtudlo kaninyo. Wala gyud moy ka, wala gyud maayo nga ka paingnan na kanang inyo pagpangilad. Daghan maluoy mo sa mga tawo nga inyong gipangilad. Daghan nga mga kalag ang muadto sa impierno tungod lang sa pagsayop, sa pagkasayop sa inyong pagpanabot. Dili mo pareha sa Katoliko nga na ay tradisyon, na ay Biblia, ug na ay magisterium, na ay nagtudlo, na ay nagpasabot. Ayaw ninyo iliteral pagsabot nga Sabado. Stilan. Mao na nga paminaw mo mga Sabadista, mga pastor, pagkamo mga pastor ba, ayaw ninyo iliteral nga Sabado kanang nakaingon diha. Kay ngano, simbolik kana, dili niya literal. Mao na nga gihatagan ta mo og koreksyon aron nga masabtan ninyo, hinaot nga inyong dawaton kining akong koreksyon sa inyo ha. Kay kanang inyong pagsabot sa Biblia dire sa inyong gibasa sa 66 sa Isaiah 23, sayop gyud na ang inyong pagpasabot. Ang gihisgutan diha continuation, walay putol nga pagsimba, adlaw-adlaw ang pagsimba didto. Matag bulan bag-ong subang sa bulan hangtod sa bag-ong bulan, matag Sabado hangtod sa Sabado. Dili kay ingon nga kada Sabado pagkasunod Sabado mo simba. Ngano unsaon man yo pag identify nga wala lagi relo dito sa langit, walay kalendaryo, walay bulan og walay bituon og walay adlaw. Ang nagdala og kahayag dito ang himaya sa Ginoo. Mao na ang insakto nga pagpasabot, insakto nga explanation sa gisulat ni propeta Isaias sa Isaiah 66:23. Daghang salamat. God bless kanatong tanan.